salamat sa Ginoo nga nakabalik ko karong hapon diri sa inyong simbahan. Salamat sa invitasyon mga igsoon, especially sa invitasyon sa inyong pastor, Pastor Nixie, o most especially ang atong pastor sa Cebuano service, si Pastor Matt. Sa tinuod lang mga igsoon, kaning gikulbaan ta, no? Dili nilalim ang musulti sa pulong sa Ginoo sa atubangan ninyo, most especially nga first day of the year, no? Unang adlaw sa tuig mga igsoon, naarabay kading ambot kung unsay nagmutuo ba mo ana kung magsigi kuno kag inom sa unang adlaw sa tuig, magsigi na lang kag inom hangtod sa hangtod nga mahuman ang tuig. Ayaw lang sad po ang pagpangawat mga igsoon. Kaya magsige na lang tagpangawat. Ayaw in taon. Sa ato pamawali ko tibok tuig ani. Hallelujah. Salam. Ayaw in taon, Lord. Anyway, mga igsoon, sa di pata magsugod, naatay mga Biblia, atong ablihan ang atong Biblia mga igsoon. Atong ihatod karong hapon ang mensahe nga gihatag sa atong Ginoo gikan sa Isaias 41 bersikulo 10. Okay. Thank you. Kung wala mo'y Biblia na sa atong mga screen, allow me to read. Pasaylo ako ninyo mga igsoon ha, dili ko ka straight og Cebuano. Ayaw kahadlok, pwede tamo tindog, parang tagaan na ito gamay nga kaya nga pagtahod ang pulong sa Ginoo. Ayaw kahadlok kay aniya ako uban kanimo. No? Ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios. Ligunon ko ikaw og tabangan ko ikaw, ituboy ko ikaw pinaagi sa akong madaugon nga tuong kamot. Mag-ampot ta mga igsoon. Diyos Amahan, nagpasalamat kami Ginoo ugad sa imong kaayo sa among kinabuhi. Nga kaming tanan ni akaron Ginoo o Dios, imong gipaabot aning tuig 2023 Ginoo ugad. Salamat ugad nga nasayod mi nga duna pa kay giandam para kanamo Ginoo o Dios. Panalangini mi hilabi na sa imong presensya kanunay Ginoo o Dios. Bisan pa Ginoo Lord karon sa pagpaminaw namo sa imong mensahe, Lord nagaampo ako Ginoo o Dios na pauslan ko nimo sa mga balaan nga bakba Ginoo ugad nga ikaw ay magasulti sa matag usa nga kasing-kasing karong hapuna. Salamat o Dios. In Jesus name. Amen. Maglingkod ta mga igsoon. By the way, allow me to greet you again. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, mga igsoon, no? Pila man ka prutas ang kaon ninyo gabi. Mauman ko na nga itong ano. Ambot ka, kani ko nung prutas, manggot, sa ingon nila, kay lingin, no? Pero ako mas nangitaon ta kog pitsapay gabi kay at least lapad ba. Kay kung prutas manggod lingin sinsiyo ray maabot nato, no? Oh, mas maay nang lapad kay kaning sigurado ba mao man ka na ang atong kuan. Anyway, ang atong sitas karon taken from Isaiah chapter 41 verse 10. No, mao ni ang gihatag sa Ginoo nako para i-share sa inyo kay although this is a New Year's Day, kasagaran manggod ka ng mga New Year's resolution, no? Pero mas maayo siguro tukion nato, no? Kung unsay mahitabo sa umaabot nga panahon. Amen ba? No, kay wa manggod ta ka siguro this is the first day, unsa ka pasig ugma, second day wa ta kay bao, no? Second day or second week or second month, no? So actually, this title karong hapon gikan gyapon sa chapter nga nakuha nato, nabasa nato ani mga igsoon.
atong sugdan ang atong mensahe karong hapon sa paghinumdum nato kung unsay mga nahitabo atong niaging tuig aron makapreparar ta mga igsoon. Okay? So, kaibaw naman tang tanan, first of all, unsay naabot ang pandemya. Amen ba? By the way, nalipay ko karon kay sa tinuod lang, nag-mix emotion. Kaysa una, pagwali na ako, diri gamas ko. Nakaroon wa na. Mixed emotion, kaysa una, nalipay ko, at least gamas na ba? Kay YouTube manggod ni. Unsya kanang mas maayo na lang ni gamasta dili ta klaro no. Masipiat man ta sa atong isulti at least karon hayag na gyud. Hallelujah. Mao na ang mga igsoon kung istoryahan nato ang pandemya wa tay kasiguruhan kung unsa pa ka ang umaabot sa mga sumusunod nga adlaw. Actually, ang atong gobyerno karon gisigi og hangyo nga i-extend ang state of calamity sa atong nasod. Pero depende lang na sa atong gobyerno kung musugot ba sila. Pero as far as sa atong mga obserbasyon nga nakita, okay naman ta, no? Salamat sa Dios nga naka face to face na ta, halos gamay naman lang gani ang gamas. Ang ako na lang pamilya, no? Okay. So ayaw mo katingala kay mauna ang ruling na mo. Okay? So, unsa pa man lain, aside from pandemic, mga igsoon, mga natural nga kalamidad. Ganiha ang atong pastor nga nagakuan nato, nisulti siya mga igsoon. No? Nga niingon siya nga ang audit ko no, mangani po pananghid nilabay. So, makahinumdum ba mo the first day of 2022 last year, dili ta ingon ani. Pertilisura yun. So, salamat ta sa Diyos nga karon nakalingkawas na ta. Ang mga hulga sa gubat na ano man gani. Di ba? Naana sa Europa. Wa ta kahibaw, basig maapektuhan ta. Or wa sa ta kahibaw, basig dool ra. Di ba mga igsoon? So these things, no? Wa ta kahibaw. Kung unsay umaabot. Muna nga, napili nato ning sitas nga, niingon nga, ayaw kahadlok. Kay tungod aning mga premonitions nga makita nato. Nga makita nato nga, actually this is a clear and present danger kung sinultian pa sa in English, no? Mga problema sa ekonomiya. Nagmahal na ra bang mga palitonon karon, no? Number one ko nung, sibuyas. Ambot, sige ba mong sibuyas? No? So, apektado po ang mga presyo sa mga palitonon kay tungod sa mga nangahitabo, of course. No? Maapektaran man yun. Saka ang usa, saka po ng buwan. No? Ang wa lang yun saka, kita. Wa yun mo uminto sa atong mga height. Maura gyapon ta. Okay? Ang problema politikal, may lang gani karon medyo hilom-hilom na. Hinaot unta kay bag-o pa man, no? Hinaot unta nga dili na ni siya mo padayon or mo balik na pod. So bag-o pa man, as I've said, di ba? And of course, dili nato hikalimtan mga igsoon ang atong mga personal nga problema. Personal nga problema sa pamilya, personal nga problema sa eskwelahan, problema sa simbahan. Naa ba'y problema ang simbahan? Nagun ang Ginoo diha. No? Siguro kita ray makatubag ana, especially ang kanang mga nagdumala aning mga simbahan, eskwelahan, no? Bisan pa sa atong pamilya mga igsoon. So, actually, kaning sitwasyon nato mga igsoon, wala ni siya kausaban. I-compare o ikumparar sa katong mga nangaagi nga henerasyon. Amen ba? No? Kung dunay gubat sa karon, doon na po'y gubat sa una. Kung dunay pandemic sa una, doon na po'y pandemic karon. So, meaning nagsigilag balik-balik ba? So, ang gusto na ko ipaabot diri mga igsoon,
nga ang Ginoo naglihok bisan kanusa. Amen. Kung naglihok siya or He was mindful of us before, kung siya nagpanalipod kanato sa una, mausad ang Ginoo karon. The truth is, ang kamatuoran is, He is the same yesterday, today, and forever. Mauna ang kamatuoran nga atong kuptan, aron makaingon ta nga, pareho lang. Pareho lang. Bisan unsa ang mahitabo, pareho pod ang kaayo o ang pagka mindful, no, sa Ginoo kanato, pareho ra. Amen ba? No? So, wala gyud makasulbad ani. In fact, mga igsuon, bisan pa ang pinakamaalamon nga tawo nga nabuhi kaniadto, wa gyud kasulbad ani. Wa gyud siya makahibaw kung unsa ang umaabot. Atong ablihan ko no ang Ecclesiastes 8:7. 8 kapitulo 8 o versikulo 7. Ingon si Solomon, kay wala siya masayod unsay mahitabo, kay kinsa ba ang makasulti kaniya kung unsa kini unya. Sa ubang translation, mga igsuon, nakingon mga, walay usa kanato nga nasayod unsa ang mahitabo. Actually, ang sunod ana nga sitas, which is 8:8, I'm sorry. It's my phone. I'm sorry. Okay. Salamat sa Ginoo. O niingon siya nga kanang walay bisag kinsa ang nakahibaw. Actually, sa sunod nga sitas ana, if I may say it again, no? Niingon siya nga kanang bisan ang atong mismong kamatayon, wala ta kahibaw kung kanus ani siya moabot. So, saan naman lang ni mga igsoon, nagsige lang tagkagool, no? Kay there is a saying, there is fear in uncertainty. So, kanang mga wa ta kasiguro ba kung unsa gyud, no? Kana lang ganing kuyawan naman ganit kung naababa tayo makaon karong gabi, unsa ba? Unsay sudan, nagkaloto ba diha? No? Lain-lain man tao kuan, no? Although dili na siya mabawra kaayo na. Pero there is really truth in that. Naay ka matuoran sa ingon ana nga there is fear in uncertainty. No? Sa wala nato mahibaw di gyud ta kuyawan gyud ta o malisang gyud ta. Apan dili gyud ta angayan unta mahadlo. Dili ta angayan. Kung baliko nato ni ang gibasa nato ganiya sa 41:10 sa libro sa Isaias, mga igsoon, makaingon gyud ta nga dili ta angayan mahadlo. Kay ngano? Una sa tanan, mga igsoon. Ato kunong tukion, no? Niingon siya dito nga, ayaw mo kahadlok kay niya ako. Sa ato pa, mga igsoon, number 1, ang Diyos naa ka nato. Amen. Kauban nato siya. Maugyod na ang makapawagtang sa ato. God is with us. Emmanuel is with you. Karong hapon. So, nganong nakaingon man tana, atong tukiun sa ang buhat 2:38, mga igsoon. Sa 2:38, sa libro sa buhat, niingon si Pedro. O si Pedro mitubag kanila, ingon siya, pag hinulsol ka mo o pagpagbautismo, ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo. Alang sa kapasayloan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Mga igsuon, ang pinaka-importante diri nga linya ani nga sitas, ang pagdawat nato sa Espiritu Santo. Kitang tanan nga ni adiri karon. Kung ikaw nagsalig ka before, imong
gihinulsulan ang imong mga sala o gidawat nimo ang Ginoong Hesukristo bilang Dios ug manluluwas nimo mga igsoon. Duna ang Ginoo sa imuha karon. Amen. Mao na ang atong gikuptan mga igsoon. Unless kung wala gyud ka magbuhat ni ana. So, una sa tanan, ang Ginoo, ang Dios naa kanato kay tungod nga sa atong paghinulsol sa atong mga sala kaniadto o pagdawat sa atong Dios. Amen ba? Apan usahay dili ingon ana. Mauna nga mahadlok gyapon ta. Mauna nga malisang gyapon ta. Adto ta sa ikaduhang Timoteo mga igsoon. 4:22. Mao ni gisulti ni Pablo. Og giampo gyud niya alang sa iyang kauban sa una nga si Timoteo. Ingon siya, ang Ginoo mag-uban sa imong espiritu. Ang grasya mag-uban kaninyo. Ngano nag-ampo man si Pablo ana alang kay Timoteo. Alang-alang mga igsoon. Kay usahay manggod kita dili ang Ginoo ang atong giuban-ubanan. Kung dili ang Ginoo ang atong giuban-ubanan, kinsa ka? Sama sa usa ka asawa ba? Naa na kay asawa, napakay giuban-ubanan nga lain. Dili na lang nako dakoon pang istorya kay lisod na kaayo. Kay base niya mo banda dili nako. Amen. So angayan lang yun nga mag-ampo ta mga igsoon o magpamalandong sa iyang pulong. Aron ang Ginoo, ang Dios naa kanato. Ano na? Bisan pa nga ikaw naghinulsol na o gihatag na nimo ang kinabuhi nimo, malisang gyapon ka, mahagbong gyapon ka mga igsoon. Kinahanglan kanunayon nato nga naa nato ang Ginoo. Joshua 1:7, Josue 1:7. Unsa may gisulti diya? Kung namo, tukian na lang niyo sa inyong Biblia. Apan lig-una ang imong kaugalingon ug ayaw pagtalaw. Ayaw pagtalaw. Pag kinabuhi subay sa tibuok balaod, ayaw isalikway ang bisan unsang bahin niini. First part na siya sa Joshua 1:7. Diha ni ingon nga kinahanglan, aside from prayer, we have to be in devotion always sa atong kinabuhi. Actually mga igsoon, salamat ko sa Ginoo nga gikuyawan usa sa mga kuyaw na ako karong gabi kay naang akong pamilya maminaw. No? Pero giandam na daan kay ngano adlaw-adlaw or kada gabi na may devotional sa balay. Unya wa may laing mohatag og mensahe, ako ra man gyapon. So naanad na ni sila. Salamat sa Dios. No maayo gyud ang Ginoo, gipreparar gyud kami. Adto ta sa unang Samuel, versikulo 36, kapitulo 17, o kapitulo 17, versikulo 36. Ang imong sulugoon, ingon si David, ani, nakapatay og mga leon, og mga oso, og kining dili tinuli nga Pilistihanon, mahimong sama sa usa kanila, sa pagtan-aw nga siya naghagit sa kasundaluhan sa Dios nga buhi. Sa may gusto nato nga makita diri ani nga sitas mga igsoon. Makita nato diri nga si David. Katong giatubang niya nga ang higante nga si Goliath. Wala niya tan-awa nga si Goliath dako niya. Wala niya makita si Goliath nga higante sa atubangan niya. Nakita niya si Goliath nga usa ka pisot. Diba? Wala tinuli. Unsa may pasabot ana mga igsoon? Mas maba pa. Inferior ang pagtan-aw niya kay Goliath. Kay naa man niya ang Ginoo. Mga igsoon, kung naa kanato ang Ginoo,
mausab ang atong pananaw. Amen? Mausab ang atong perspektiba. Kita manggod, magtanaw lang ta sa atong kwan. Ako gani, sa tinuod lang. Dili ko kabarog diri sa inyo karon, kundi dili sa tabang sa Ginoo. Mao gyud ang tinuod. So bisan kita na atay mga umaabot nga ingon ang hulga kung unsa man problema, ang ngayon lamang nga atong usbo ng atong unahuna. Hilabi na nga ang Ginoo naa kanato. Another example, mga igsoon, ang katong mga espiya nga gipada sa una sa Promised Land. Pila man ang mga nangahadlok ato nila, mga igsoon. Out of 12, na po ang niingon. Dili nato kaya sudlon. Ang gisaad nga yuta para kanato sa Ginoo. Kay ngano? Kay dunay mga dagkong tao dito. Dunay mga higante. Dili nato ni kaya. Apanduhan nila si Caleb o si Josue niingon. Kaya nato ni. Lahi ang pananaw ni Caleb o ni Josue. Ingon ana sad mo mga igsoon. Kay naaman nato ang Ginoo. Salamat sa Dios nga siya nagligon kanato. Galacia 5:22 o 23. Apan ang bunga sa Espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailob, pagkamaluluyon, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghop, pagpugong, sa kaugalingon. Walay balaod nga batok ni ining mga butanga. Kaning Espiritu Santo, kaning Ginoo nga niya nato, mga igsoon, makahatag ni og lahi nga karakter kanato. Mausab gyud ta kay tungod sa Espiritu Santo. So unsa ang ikaupat nga makita sa ato tungod nga ang Ginoo naa nato? Makabaton kita sa bunga sa Espiritu. We will develop godly characters. Ang kinaiya sa Ginoo, dad-o nato. Sama ang pinaka-importante, pasensya. No? Bisan wala tay pagkaon, di tagutomon. Ngano kaha? No? Kay grabe man ang imong pailob. Grabe man ka makaagwanta. Grasya lang yun sa Ginoo. Magpaabot lang ta. Di ta masuko. Di ta magsigig lamba-lamba sa plato. Kay wala pa magsukad. Kay gigutom na ta. Amen ba? So, mauni ang mga kinaiya. Actually, I just want to share, no, naalang ko'y gamay nga kadyot naman no? Gipadaan ni sa ako sa usa ka member sa IHS Global. Kani siya, doktor po di siya. Pero he is a missionary doctor. Kristohanon po di siya. Ako lang basahon sa in English. Ako lang suwayan kung matranslate na ako sa Bisaya, no? When I am inconvenienced, ingon siya, I find it easy to respond to people in an abrasive, apathetic, or impatient way. However, to respond gently with patience, compassion, and humility goes against what feels natural and requires more strength than I can muster on my own. Only through Jesus and His Spirit can I demonstrate the same gentleness that transforms sinners into saints. Hallelujah. Pagkanindot mga igsoon. Pasabot niya, kita, ang kinaiya nato, dali lang ta masuko, wa tay pasensya, wa tay pailob, no? Apan, sa gahom sa Espiritu Santo o ni Jesucristo, pwede niya mausab kita. Nga mahimo tang gentle. Mahimo kitang unsa man ang gentle sa Binisaya gani. Kana bang mahina yun. Mo ana ba no? Kay kanila bang mahina yun? Kanila bang meekness? Kaning meek ka ba? Kana mahilumon ana ba? Mura bag most of the time ma-regard ni ba sa mga tao nga weakness ni siya. Pero actually it is a strength. No? Kalig-on ni siya mga igsoon. Ug mausad din siya ang klase sa kalig-on
nga makapausab o papaminaw sa mga tao kung share nimo sa kaluwasan. Mao na ang kinahanglan nato. Dili kay makigdebate ta. No? Kay wala, nairitar na ta. Di na ta kaagwanta kay kining atong gistoryahan sa kaluwasan, di man maminaw nato. Una-unaan ninyo, dili kita ang makapausab sa tao, ang Ginoo. Amen ba? Oh, mo na nga iampo lang yun nato sila. Kay imbis nga ato silang makabig sa ato diha sa Ginoo, wala na noon, mawa na kay nagdebate naman mo. Okay, let's continue. Atong padayonon ni. 1 Samuel, balik ta sa unang Samuel 17:45. Ingon diri, unya si David miingon sa Pilistihanon. Balik ta atong Pilistihanon katong ganiyang ingnan niya nga wa matuli, no? Anointed yun ni ganiha, kay ganiha, giingnan ko sa usa ka membro ninyo dire, dako na, wag siya kalimot. Ay, siya nagtuli na ako, ay, ingon siya. Oh, every time nga mo ari ko dire, di yun kalimot, wag yun ka move on. Mga itoon. Dito ragyapon ang iyahang mentalidad, naaragyapon sa pagtuli na ako niya. Hallelujah. No? Ato ning isgutan on niya. Oh. Ingon siya ay, ikaw mianhi kanako uban ang espada, bangkaw o sapang, apan ako mianhi kanimo sa ngalan sa Ginoo. Sa mga panon, ang Diyos sa kasundaluhan sa Israel nga imong gihagit. Ha? Yung na ni David, si Goliath, mga igsoon. So unsa man ni? Ang Ginoo, ang Diyos naa kanato og naghatag og pagsalig sa atong kaugalingon diha sa Ginoo. We can gain confidence, mga igsoon. Makasalig ta sa atong kaugalingon. Dili kay tungod nga maayo ta, dili kay tungod nga kaning maalamon ta, dili kay tungod nga dili ta nagsalig ta o nagsalig ta sa atong kaugalingon kay tungod kaniya. Amen. Dito ta nangayo og kalig-on, dito nangayo og kusog kaya kaniya. Mao ni ang gisulti ni David. Actually nahitabo pud ni Gideon. Kung kaila mo ni Gideon, of course ni Moses kaila mo, di ba? Pagdiha na nga niingon ang Ginoo nga ikaw ang mahimong leader nga mugubat sa mga Amerikanhon ba to? Amalekites. Unsa may ingon ni Gideon. Di na matuod kay kikan ko sa usa ka pamilya nga wa gyud ayo. Wala gyud, no? Mao na ang first response ni Gideon. And what was the first response of Moses? Pag-ingon niya nga ikaw ang musulti dito, akong suguon ti ka padtog Ehipto, makikistorya kas paraon o aron ang ako mga katawan Israelitas, matagaan sila og kaning kapahuwayan sa ilang pagka being slave, no? Slavery. Wala, ingon si Moses, dili ko kahibaw ang sulti. Ako po, dingon ana sa ko, mga igsoon. Puros lang ang ako naibawan lang ang sinultian ka ng mga lahi. Pero salamat sa Diyos. Siya lamang yun ang tinubdan sa tanang atong gisaligan, no? So, naay pagsalig sa atong kaugalingon diha sa Ginoo. So, dili ta angay mahadlok ug mabalaka. Kay ang Ginoo, ang Dios, naa kanato. Ang ikaduha, mga igsoon, nga dili ta angayan nga mahadlok o malisang man. Kaya ang atong Ginoo, kay mao ang Ginoo. Libog, no? Our God is God. Kaya nga naman, daghan manggutag Diyos, God. Daghan tag Diyos. Daghan tag gisaligan. Ganihan gani, ngutana ko ninyo pila ka pruta sa inyong kaon. Daghan man gud ta og Ginoo. Importante kayo ni ang identity, mga igsoon, sa ato kung kinsa ang gisaligan nato. Importante kayo ang iyang pangan. Importante kayo kung unsa siya. Ang iyang personalidad, ang iyang karakter.
ang iyang existence, ang iyang status. Bisan kita, mga igsoon. Di ba? Ambot lang kung apil ng mga lalaki, kaya ang mga lalaki mamalit man. Pero mas grabe mamalit ni mga babae. No? Branded. Kinahanglan ka ng nailhan na ba? Dili mo salig, pero naapod mo mas mayo. Salamat sa Ginoo kami, hilig bisang barato. Oh, dili kaya mispangan. Pero kasagaran yun, ang trademark, ang brand, no? Importante na, mga igsoon. Kay ako, magsige kong sulti ninyo diri nga, ayaw mo kahadlok, ningon ang Ginoo nga, naa siya kanunay ka nato. Unya, ikaduha, ningon ang Ginoo nga, ako ang inyong Ginoo. Mutuod yun ta, kung kailata sa atong Ginoo. Amen ba? Kung wala ka kaila sa imong Ginoo, mahadlok yun ka. It's a big deal, mga igsoon. Importante kaayo ang ngalan. Kung kinsa ka, kinsa siya. Naamang gani advertisement, no? The name that you can trust. No? Bangko mantingali na, no? Okay? So, ang atong Ginoo, kay mao ang Ginoo. Ato ko nung tukion ang Exodo 3. Sa diha nga gisugo sa Ginoo, nagpakita sa burning bush kay Moses. Niingon, nangutan na si Moises sa Ginoo, unsa imong ngalan? Wala naman mo'y makita. So kinahanglan paminaw gyud mo, ha? Okay, salamat. Nangutan na si Moises sa Ginoo, unsa imong ngalan? Kay ngano man, isugo man niya si Moises nga adto didto sa Ehipto. Unya, pakig-istoryahe ang paraon, na siya nga buhi ang mga Israelitas kay niingon ang akong Ginoo. Unya, niingon man si Moises nga, unya, kung mangutan na siya, kinsa man ang imong Ginoo. Unsay isulti na ako, unsay ngalan nimo? Mauna, mga igsoon, unsay tubag sa Ginoo? Ang tubag sa Ginoo, ako, mao ako. I am who I am. Unsa may pasabot ana, mga igsoon? I am nga walay sinugdanan. Ako mao ang wala magsalig bisag kaning kikinsa. Ako mao ang Ginoo hangtod sa hangtod. Ako mao ang Ginoo nga wala nay lain pa. Mo nay pasabot niya. Ako mao ang Ginoo kaniadto karon ug sa umaabot pa nga panahon. Mauna ang atong Ginoo, mga igsoon. Unya, unsa pa? Sa Isaias. Unsa may bangahan sa atong Ginoo? Magnificent, wonderful. No? Prince of Peace. No? Sa pangalan pa lang, mga igsoon, Rock of Ages. Kanang pangan nga, aglabaw sa tanan, mga igsoon. Makaingon gyud ka nga, makailag gyud ka sa imuhang Ginoo kay ngano. Pareho ni David. Ganiha katong sitas nga atong nabasa. Napatay na niya ang leon. Napatay na pod niya ang oso. Kaning wa pay tuli, di nako kaya. Unsa may pasabutan na, mga igsoon? Nasuwayan na niya ang kaayo sa Ginoo. Ang tabang sa Ginoo nasuwayan na niya. Busa kita. Importante yun. We have to taste and see that the Lord is good. Kinanglan. Kasuway yun ta sa kayo. O sa tabang sa Ginoo. Madili yun siya mubiya nato. Actually, this 2022, mga igsoon, daghan kahit tag-angay pasalamatan sa Ginoo. Amen pa? Sa tagsa-tagsa ninyo nga mga experiences, makaingon yun mo. Gabi siguro, pag nagpaboto mo, siyempre, nag-devotion, sad mo, no? Inyong recapitulate ba? Inyong hinumduman ba? Gi-reminisce ninyo. Kung sa may nahitabo, sukad atong Enero sa 2022, Pebrero, Marso, hangtod maabot sa Disyembre.
Kung si mga kaayo sa Ginoo, maghihatag niya ka nato. Nga angay nato pasalamatan. Muna nga importante yun nga makailata sa Ginoo mga igsoon. Aron makaingon ta nga di ta mahadlok sa umaabot. Amen. Ikatulo mga igsoon. Nga rason nga nung di ta angay mahadlok. Kani, paminawan ninyo ha. Dunay kasiguruhan sa iyang mga saad. O sa pagkamatinud-anon niya. Ambot lang kung tuo babuan ni mga igsoon. No? Kung basahon nato ning sitas nato nga gibasa karon sa Binisaya. Kung i-English nato, niingon dire kay dito sa Binisaya, niingon naman siya nga lig-unon ko ikaw, tabangan ko ikaw. Pero sa in-English mga igsoon, nigamit siya og I will. Kaning phrase nga I will. Sa in-English manggod mga igsoon, ingon sila nga panagsa kuno nga imong gamiton ang will sa first person. Kinahanglan gamiton ninimo siya sa third person. So meaning, you will say she will or you will, ana. Unsa may gamiton nato kung first person? I shall. Nan. I shall. Okay. Mo bitaw to nga si Douglas MacArthur, niingon siya nga I shall return. Oh, kay maay siguro to sa grammar gyud si Douglas MacArthur, no? Oh, nakahibaw lang siya nga way kasiguruhan ang iyang pagbalik. Amen ba? Wa siya masiguro nga makabalik gyud siya diri sa Pilipinas. Pag ingon niya sa mga Pilipino nga I shall return. Pero kung niingon pag ito siya siguro nga, I will return. Sigurado siya. Pero kaning atong Ginoo, mga igsoon, niingon siya nga, I will help, I will strengthen, I will uphold. Actually, sulti lang ko, kikibaw ko kining simbahan, raba, salamat sa Diyos, nagtuon sila Greek, no? Nag-research po ko, mga igsoon, nga ang kaning Greek equivalent di ay sa will is the word thelema. Thelema, mga igsoon, which means a strong desire. No? So, dako gyud kaayo ang kabubuton sa Ginoo nga buhaton gyud niya ang gisulti niya. Kung moingon siya nga I will strengthen, I will help, and I will uphold, tinuod yun na. Buhaton yun na niya. And then, if it is in first person, niingon sila nga, ang imong saad, determinado ka. Determination, no? It counts. And do na kay kapasidad nga mabuhat na. You have the capability to do it. Muna ang kanindot ani nga phrase nga gigamit niya, I will, no? Ang paggamit sa adverb nga will. Adverb ni siya or sa tinagalog pa pang-abay. Ambot kung unsa ni siya sa Bisaya. Ikaduha mga igsoon, gigunitan ta sa iyang tuo nga kamot in his righteous right hand. Actually mga igsoon, ang iyang saad kanato nga tabangan kita, no? Panalipdan kita, ituboy kita, gigunitan ta niya ana mga igsoon. And he uses his right hand. Because ang right hand niya, his promise na strength, help, is through his righteous standing. Ang iyang pagkamatinud-anon ba? Gamito niya. So kung unsay angay niyang buhaton, na sakto, maog yun na ang iyang buhaton. So dili ta angay, bakita nato ni sa ubang mga sita sama sa Salmo 17, 7b, ingon siya, o ikaw nga nagluwas ni adtong nangita, og kadangpan gikan sa ilang mga kaaway, nganha sa imong tuong kamot. Gamiton yun niya ang iyang right hand. Ang usa pa, mga igsoon, sa Salmo 98, versikulo 1, niingon, ang iyang tuong kamot ug ang iyang balaan nga bukton nakaangkon og kadaugan alang kaniya.
So we can be assured. Dili ta angay mahadlok sa ikatulo nga rason. Kay naay kasiguruhan mga igsuon ang iyang saad. Ang ikatulo mga igsuon nga makaingon gyud tang naay kasiguruhan ang iyang mga saad. Kahibaw man mo ani. Og mo agree mo aning tanan. Mo amen gyud mo. Ang Ginoo dili mamakak. Amen ba? Dili yun mamakak. Di sama nato. Tinuod na. Kaya nga no, imo man ang sulti sa Biblia. Tawag niyo ha. Numbers 23:19. Ingon di. Ang Dios dili tao nga siya mamakak. Tanawa. Tao makak man. O anak sa tao nga siya maghinulsol. Nagsulti ba siya? O dili niya kini buhaton? O nagsulti ba siya? O dili niya kini tumanon? Pangutana na siya. So sa atong move forward, no? Sa atong padayon aning bag-ong tuig mga igsoon. Wala gud tay angay nga mahadlok. Wala gud tay angay nga malisang. Nga wala gud dili gud angayan para nato nga mo worry. No? Kanang maguol. Kaya ano, ang Dios naa kanato. Ang Dios, mo'y atong Dios. Kinanglan nakaila gyud ta sa atong Ginoo. Og nailhan nimo ang imong Ginoo, di gyud ka malisang. Ikatulo mga igsuon, naay kasiguruhan ng iyang mga saad. Ako lang hinumdumon ang gi-share sa amo katong Wibis ni Pastor Nick, no. Bahin aning bag-ong tuig mga igsuon. Imbes nga mag-ampo mo og mga additional nga mga butang nga wala ninyo makuha aning 2022 tuig ni agi. O ang katong mga wala ninyo buhaton ninyo. Kinahanglan ang inyong pag-ampo. It is more of Him. Kinahanglan nga iampo nato nga mapunan pa ang presensya sa Ginoo diri kanato karong tuiga. Aron dili gyud ta mahadlok og dili gyud ta malisang. Mag-ampo ta mga igsoon. Amahan nga langit nun, nagapasalamat kami, Ginoo o Diyos, sa makausa na po, Ginoo o God, sa imong kaayo sa among kinabuhi. Salamat o God nga ikaw lang yun ang tinubnan sa tanan. Ikaw lang yun ang among gisaligan. Wala amin nasayod sa umaabot o Diyos. Apan ang among nasayran, ikaw ang among Ginoo. O kanunay ka, liadi ka namo, Ginoo o God. O walay puros kasiguruhan, Ginoo o Diyos lamang ang imong gisulti, Ginoo o God. Nga dili gyud kami mahadlok, ka ikaw dili man ka mao mamakak. Salamat o God. Salamat sa imong grasya karong hapon, Ginoo o Diyos. Panalipdi ang mga katawhan ni akaron kanamo, Ginoo o God. O ilang mga pamilya. In Jesus' name. Amen.